Wa naman ni siya namunay guys, amo ni haon karon guys. Kita si Dodo. Okay. Luto na gid dito guys. Tempro max. Ano to? Ayo. Wa naman ni siya namunay guys, amo ni haon karon guys. Sige nak, hi guys. Diri. Hi guys. Napa-subscribe amon channel guys. Ina. Ina. Sige ina. Welcome to my vlog. Ina. Hi guys. Welcome sa among vlog. Vlog. Na vlog. Napa-subscribe guys. Guys. Ina ihaw ni namo guys, kay oray kami sura. Sige. Sige ihaw ni namon kay oray kami. Pagtuigan. Suba. Sir, pag init ka tubig. Bisaya niyo. Ay, ala ko buhok. Bisaya niyo, Bantes. Agoy. Oh. Imam tanang isaw. Imam. Oh, labayon. Ha? Orang sila baboy. Kay ano ito? Bagong buhay lagi. Pada itong nagwandong. Kasi ba siya bang siya? Bibas. Diri ito. Pwede ang bulag-bulag. Diri ito. Ito 100. Nakatambok man. Taka Limpyo na guys. Mas mau pa yung tigko mo na sa SK. ato pagisan dong. Mas Waray na dili. Bi. Dili ato. Ha? Ano ito pagbay? Mister, uy, pag buwan ako nag-post ng mga Ito, imo ito na. Dakoy tingkoy dong. Ay, gwapa nga tinuod. Story. Dara. Ano man sila? Ba't ko sa kanon rin? Ano, man mo ko gata ng manok niya. Ha? Ito lang kabuok ko, kada ka paano gusto. Dong! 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 Humot na kayo guys. Saan mo na yung magkiputang? Dulaw. Oh, dulaw. Okay. Parat-parat. Okay mo na. Butay tubig gamay. Luto na gid dito guys. Dali na ba? Kita ka. Pwede ko rin masin na waray kuan. Harang. Pwede ya. Bayan-bayan ano? Ay, ang kamera ko, swipe ko, anak. Awag din ako, iPhone 14. iPhone 14 Pro Max. Ano to? Bagong buwas.
Kain ka na? Idni? Sige na, at tanil ako. Gusto mo ako ito. Isa mo ka. Ito na kayo.